Hi guys, good morning. Welcome back again sa mong channel. Mamahaw taninzo. Kami nga magsuga guys. Buad. Ya. Ni harap patong kinakusgan nga buad. Super gabi Guys na. Parang humuta. Giinit na namo. Super gabi dah. Ay sobrang gabi. Giinit. Gipritong kuya Gail ya. Kaniti naman ni kuya Gail magprito. Dada pa yung sobra gabi Ya. Ang sabaw. Sabaw nga miswa. Miswa lang. Miswa. Oh, miswa. Na ko man to tanghon di ay lang. Oh, miswa na muram pa sa purmang miswa. Tanghon siya. Ako dabe. Ako dabe mo ba? Tanghon lon. How tanin so guys. Ako dabe. Miswa la. Wow, lami kahit jud sabaw. Lami sabaw din no. Bakit sabaw? Panakit naman lamay nabilin na ng lutaw-lutaw sa amang tanghon. Kaano mo mga chikitik. Tapos tagsuka. Kalamiin ng suka nga na. Nagsuka guys din. Tagsuka niya. Grabing daghan nagsili. Oo, dyan yung sukaan ni kay pawas panuhot. Tanin dyan guys. Ano kasuka kay hangman. Yakila ka. Ngayon nagang kanina, narabadaningan sa kuan. Nagalaman nyo ba ha? Hindi guys. Narabad sa kuisa ninyo guys. Nakuisa datos ka ng mga nag-message na datos mga niaging buwan. So agad din mabasahigin sa mga message des mga niaging buwan. Des mga December pa siguro kung nasa aging tuig pa dyan ay ag-uban. So January, February dihay mga nag-message na ho. Ko nakabasa lagi na itong mga buwan na. Sa ganina, gitry na hag-open ag among ka na ay Facebook Live. Tapos ginoo ko guys, pag open na sa account ito si Facebook Live guys, kay na dito nabasa naman ang mga nag-message, mga nag-private message na mo, ginoo ko. Parang naghana ka adyo, pasensya dyan mo ka adyo, wala nang mabasahi. Pasensya gazid mo guys, nga wag gazid na mabasahi yung mga message, kay bawa kung makakita mo dani. Pasensya gazid mo, kay wag gazid na mabasahi des, isa pong pangbuwan na, nga gusto unta ninyong ipaabot tong inyong mga, gustong ipaabot daris mga taong mga naapektuhan nga, nga bagjuhan. Saan man gazid nga aghang cellphone lagi maghanghang, nagiring pag amang messenger, magtuman pag ija. Nagasahay pa ni cellphone na kay magtumang ni ija, magpupindot nag ija ha, tuli na ingan magtuplok-tuplok, bawa na ang sa cellphone ni. Maghanghang. Kanila gyud taong ang saray tang cellphone magamit. Saan man na nga, wala na. Bawa ng cellphone na. Gabi ilagi, o gabi ganiha. Season gabi ganiha pagbakod na ha. Kaya man lagi nagkanang message na datos ka ng YouTube nga kanang nasa gisend na sa kanang na ay nasa message na sa kanang na ay messenger. Arang gazan na paabot-abot datos ka ng messenger. Wa man gazan ning abot. Isa naman messenger ning na. Hungag naman siguro ng messenger. Sabaan ag sinso. Sa moto guys, ang gi-open og suway dito sa kanang Facebook Lite na Ginoo dito nakita na grabe man daghanag nag-message. Napasensya gazid mo das buwan pa gazid tos December ragaban na Enero, Pebrero daghanag gazid nag-message. Pasensya gazid mo kaadyo kay wa jud na mabasahi ganiha pa gazid buntag na nabasahi. Parang gazid daghanag lang message na Ginoo ko. Muingan gazid sila na buing bas kuining is nabira makadyo di ra ba ko is nabira guys basta nay mag-message na labi nag-importante nga nay gusto pang ipaabot diri sa mga tawhan nga ilang tabang agad nang arepla dyan. Gabi ganiha wala gitong ganina pan nabasahi Ginoo ko sinsya gazid mo kaadyo. Yan saan man lagi ng cellphone nga saraman dya mo lagi ning ganina gitry na og login to Facebook Lite kay duha man lagi na Facebook og Facebook Lite ito Facebook Lite nag-login kay kuan pagtanaw pa na Ginoo ko na may mga daghang message. Ginoo ko saan nang tawo na nga ganiha pa man na reply ganiha pa din nabasahi tanan yung mga message guys. Sinsya jud ka pasaylo adyo ko ninyo. Wala na mabasahi. Ana. Ko ganina nagkuan lagi ko hala Ginoo ko muun sa ka ni sila. Nga importante ra ba jud ka adyo ilang mga gipang message. Pero sagdilaman kaya yung mga gipang message na nagipang reply dyan. Napasensya gajud nga mo karon pa jud ko naka-reply kay nabuing baghang messenger. Na di man kakuan. Kadawat. Sus mazugan ni kay na-open hanggang Facebook Lite kay wa pa na ma-open wa jud na mabasahi. Dito man dayong mga importante ka jung gipang message na
namoy gusto may ipaabot na ris mga kato na apektuhan ka sa bagyo. So, tanan man diri na apektuhan sa bagyo. Pasalamat naman gani ko nga amang atop yung taon na balik na pero saan tama to tangkaso naman dahil paninama kay mabalhin lagi midad to. Isa di lagi ning di atuan sa kaingan og nga dato na sila nga di rabad ni atu ang kagwang. Kaingan sila nga dato na mi guys. Mao nang palayasin na mi dari. Sa bilaman kay nga naman dyan na nag-uwan man og problema sa tang kinabuhi pero nagleunep man pud ang solusyon. Guys, no. Di na ta papektos mga problema dari ala naman ang problema ng baroy man kaon ta. Hot na ninjo. Ito guys ako rangga dyan na hang uwa kay hala naghan naman din nag-message na mo unja. Wa na mabasahi kay gama laging messenger bawo na sa banang messenger. Open pa na sa Facebook Lite dito man hang nabasahan hala ginukurang daghan na kaadyo. Sorry jud kaadyo. Nagdilaman kay naman mo gi-reply jandan ha tan-awa laman ni Joda nang reply. Nga jud ko dispensa kay Gail. karon ka dyan ha ma-reply di Ginoo ko. Uga lagi ko ka-open sa Facebook Lite di dyan na mabasahan. Moto guys, nabasa na ang mga message diya tanan. Dahang ipang reply dyan. Nanay uban ning reply. Dahil uban pa, pa na makuan ni. Siguro niingan sila na buing na screening nga arama ka isnabira. Di rabazo ko isnabira guys na promise. Kaya na dyan mga importante mga tujo. Labi ng mga kanang ingana nga. Gusto ninyo ipaabot daris mga. Gusto ninyo ipaabot ng taon sa mga nanggilisid nga. Mga kuan katauhan. Gusto ninyo ipaabot nila. Ipaha dyan ang reply dyan. Kaya ako igo ra dyan taon kumuhatod. Nga na moran din taon yang ikaambag kaya palagi yung taon may mamiso dari kaya gamang mamiso yung taon to pa yung taon na tanggang pero di good as in nga dako to guys kaya ba magazon mo pilar ay mga sweldo Ginoo ko. Madyo laman yung taon tubo na to ng sunod buwan kaya ba magazon pud mo na pud may purpose dadto. Sa mga napinding pa mga yung taon nag mga pang wish sa mga bata nga moy kuan jud da sagdi salamat to total nakahuwat man to. Mga guys sana ang reply dyan azon taon mo kusuko na azon taon doon na ang isnabira ko di ra ko isnabira guys na promise tabian masingo ka azo seryoso laman hang naong haraming naong ra seryoso pero ang kajo ka tukatib baan ko ka azo ani ba kagoy di magkakahuwat goy malatos kan ha goy paghuwat goy ha na ang iri nga bugoy ko iri nga bugoy guys. Oto guys, nag-uuga dyan ko. Madula man yung tao, mag-reply to sila. Ngayon gazin ang sabas ko yung man mo reply yung tao sa mga message. Ngayon importante ra ba dyan kaadong ilang yung message guys. Ito ilang yung mga gipang message. Daghan ng tayo mga lipay. Sa ang tama na buing maghang Facebook, ang kuan, messenger. Buing gazin ng messenger guys. Ganihan, nag-try lagi ko open sa Facebook Lite. Kaya dihay ng message na haniingan nga na sa private message na dito sa messenger. Mato pagtanaw na dito nakita na tanan ninyong message Ginoo ko hala Ginoo ko ang gando ko hala Lord nabuking nang magazog ko ka kuan ganiha pa ko naka open baoy kanay lagi ang taong asaray at ang cellphone magamit saan mga dyan nga usap pa may ang cellphone ito guys diha may ning hatag na lagi pampalitay cellphone so kaya saan man lagi nga itong panahon na hining hatag na magpangkuan ay og cellphone nga palitay og cellphone day kay ang mga bata o kuan or nami magamit pud kay katulaging karon lagi nga wala lagi ang tawoy kurente so medyo naman taon lagi kuan saan taman lagi nga diha may amang gitungnan na hanggihan jo tong hatay kote pwede ba nga amo sang itunong daris kanang amang atep kay mo lagi tong gasigi benek ag uwan dari benekan initan agamang kamalig samot sa kagabok mo to guys nga ang gihanjo ning kote pwede bag amo na laman ni idugang og ato ni sugot man ni ingon nga ikaw bahala kay hatag naman ni janama sa moto ay ha swati manggud to ang gawas na rig wati na sa moto guys ijang hatag ni ate nga ang cellphone ay amang taong gidapat dari sa atep sa mo lagi na ron nga kaingan naman taon lagi sila nga dato naming kagwang nakapalit ni pila ka buksin nga puro hinatag mauna na ingon nagpahawaan ang taon diri kay kaingon silang nangadato nami Ginoo ko ano sila kay bawo sa mga problema pa sa dilaman nga na magazin ang ating kinabuhi guys no naman sa mga taong di masabot sa tang problema pero okay ra na
guys nga lumalabay raman sintang tanan dan kalibutan na. Hindi laman kay. May Ginoo nagtan-aw sa atang sitwasyon. Pero wa ba ako magdumot kay sa di jud ko ka mao magdumot. Di ko ka mao magdumot guys pero narasang daghan tanan. Arang giampo. Yang jud ko Ginoo. Mayan jud ko pagkaitasaan kada adlaw no kuloid pa sila utawon ko. Pasalaw pud sila. Kay tawra pa kabuhat sa tagdi maadto kada adlaw. So ko ina kada adlaw di mo makasa. Kada adlaw makasa magadagta. Samot na karon kanay Facebook mo tan-aw magdagta dito mga chuchu mo na inga na isus Ginoo. Makasa gadagta. Number 1 makasasa na ta atong mata. Naman day tos kabaw to magsilong. Silong. Aga nang nagbalhin. Ano mo to guys? Sa iluwa dyan kunin dyan karoon pa dyan hanabasahin ko dyan mga kamisiran. Importante, rabad dyan ka dyan mga message. Mado naman tayo dyan maabot ni dyan yung message na hanggang nabasa. Kantahan akong Kim o Happy to you guys. Happy to you. Happy to you. O sige, kantahin sa mama. Happy to you. Happy to you. Oh shush, thank you. Happy to you. Thank you nak. Happy to you. Mga man ang mga stress reliever dari sa bahay guys dia. Masig kapoy malingaw laman ta. Pakita mama. Kita mama, kita manggod si mama nagdamang gud kag pus-pus. Ha? Pus-pus sa iring. Okay. Sungkaban. Tutu. Abi ko wa pa maluto ilang popcorn, naluto naman di ay. Pastilan. Araraban taw nilang bibuhag ganiha guys, pabuto-buto ra na kay nga sila nag fireworks nagkaha. Kaming nagira. Kay yung kag nagira na bi. Luda. Anong gahukas man ka ha? Sa mga imo sa nila kin. Wa mo ko siya nina. Ay may sa nila, may mo masan lang taman to sa mubag. Mas kang kuya lagi. Tuwas kang kuya to imong daghan to kapag sa nila daw. Tugnaw. Motor. Uy, inday gamay-gamay. Wow, ganahan sila guys dia. Palit man may nga ni popcorn ninja naglutos gabriel. Butangan na lang mo kasing gamay pa. Ma, napos loy-loy ma. Butangan lag asin gamay. Lami para mo parat. Ma, napos Para-parat og digit. loy-loy na loy-loy. Tapos loy-loy may gungkin-kin. Sige pag ilis na kay parutun ka. Pastilan nung kasukas mo ra pag dakaglawas, mo lawas og tabili. Bayot ti ay karon. Bayot di ay. Bayot ay. Lami adi ay. Para lami akin. Sa may lasa, adobo. Sa may lasa na. Di tilawan na ta guys. Na nagluto nga kuan popcorn. Ihe. Kaloy ko. Paman ka jo mahalo, di man ka jo kuan, patar. Bita guys, kuan bi panda nga jo tapos panda. Ang gidang nanay ma. Hmm. Ay kon kay tampis lagi. Butangan mo tig kamay. Oh, hindi mahagbang ka. Sige na. Magpapinday. Ang yung buhok dahil, mura naman kag-iring. Harap pag imong ipit. Pang-pang na pa. Kaan ko pala kay mo to. Wala na. Kaya loy. Saan loy? Manday guys. Karon pang kasuway og nagluto ingana popcorn. Bibo man di ay wala man ko ka-video ganina kay ang cellphone nagigamit. Nag-edit ko. Sulo na magluto mi ingana guys. Dapat tan-awon mo na mura lagi fireworks. Buto-buto. Na pa may dagan pa mo to. Napala to no, at atong lutoon mo sunod adlaw. Mami, be? Kim? Mami? Do. Guli. Mami? Mi oh. Mami, ken? Mami ko yan no? Mami, loy no? Grabe nga. Oo, ay. Kami. Loy-loy. Eh? Wow. Ikaw? Hindi, mauwaw no. Mas tali buhat og dagatan di mauwaw no. Ay, Mian ka lo guys da. may ako ng isang kanan ni baka naman. Butang. Ako na magbuka. Butang. Namay. Tamis di ay. Parat gamay. Butangan magasin guys. Kani. Basta nabaw na lang. Ano? Sakto ni guys kay uwan man dari. Pero gwa pa to takto be maingon tug buto ma basta naluto na. Sakuban man ka magulbo-ulbo man mga fireworks. Sakuban guys. Ulbo na to sa uwan ba. Nga. Harak to day magpatungod mo dadto. Apa duwa ingat to nga. Kado matakam. Na tuk andod. Tawo
Nana. Nana. Lingaw ang tao sila pangaon guys. Nas popcorn. One man, yung magbunag tarik uwan. Ay, kasi taginan. Bukan. Bukan. Yung bunag tarik uwan mo lang. Luto na naman may darig kuan. Masima-sima. Sima-sima dem, sima-sima. Namumuyag ha? Kahit may popcorn. Sabi itong mga kilo-kilo man siguro, kinilo. Kahit may balig 1/4 siguro to. Medya kilo. Intos lang man ako kumakain kong neso. Yan ba ko ma? Ano? Kaan na king na sauce. Ano kong nesos? Sabay sauce na lang man. Ako na, ako to. Orange? Atos! Hindi man to sauce. Kuan man to, cheese. Namiyon man dapat guys. Parat-parat kay ibutang ang asing Gabriel. Ibutang pa? Parat deh, parat. Parat. Ge. Hmm? Ge. Di man asin ang ibutang. Ito man. Daw. Jara. Daw ko. Ijara ay pangamay. Ate na. Atin, manggod din yung asin nyo. Kaan pag galing guys. Pinaliso na. Dito mo. Dito Kaan mo. pag amang limon. Ayun na. Ilaw pa na. Ilaw. Mais pa na. At pa na nga. Kuan ang pretohon. Dahil raman na yung lutoon guys. Sakad-sakad karon pa may kalutoon nga ni. Magusto na ito tagluto. Bug nga natin kamay. Ang lami. Naman dyan ako lupon. Pretohon. Pokol. Dali ang hurot ka na. Abay ha? Hindi guys, mora na amang video karong adlaw guys. Hindi, salamat ka Diyos kanunay ninyong pagtanaw. Pag-uban na magkanunay. Naghandyan ka dong salamat guys. Na guys mo. Magkita na po sa amang sunod video guys. Bye. Pag-bye na mula. Mga anta ninyo popcorn. Bye. Bye-bye guys. Babay Luis. Nga, mo lagi to. Pasensya na gazin mo. Katong mga mikuan nga wa na mabasa dadyo yung mga message da pas mga niaging simana o mga niaging buwan mga niaging buwan gazid sa loa gazid ko ninjo pasensya na mo na ko panudlay mo na ko bukog iring-iringgi bugnos wakwak wa na mabasa yung mga message guys pasensya gazid sa loa gazid ko ninjo ganiha pa na mabasa kay dito ko nag-open sa Facebook sa Facebook Lite dito nabasa na tanan ko halagi nung uko di amanday mga importante ka mga pang message ninjo makita ni ninjo palihong gi-reply dyan na nahu mazul man tawag mga reply kung uban nag-uban ng reply mo lagi to ang gipasabot nga na ganiha pa na nabasa agin yung mga message din nga importante sorry dyan ka adjo hello adjo ko ito na andam maghapong kumukuan kay bawa na mo andam maghapong kumuhatod sa mga yung gustong ipahatid sa mga nanginihanglan na pa man diri daghan ning taon di rin kuan kami ganit na rin ng kamot kanin taon lagi may makabaylo-baylo karon lagi taon maaptan ning amang mga kaatutan nga grabe ag uban pa din taon lagi tungod sa kalisod Mama na rin guys tanawa lang man injo basta kay dato sa hang injong kuan ha nag-reply dyan pasensya dyan ka adjo basta ka nag-reply na ko na mora na yung video karong adlaw guys daghan ka song salamat sa inyong pagtanaw pag-uban na magkanunay and God bless ninyong tanan God bless natang tanan guys mora na yung video karon magkita na pa ta ugma sa another video na pa nga i-upload na mo paning kamutan dyan na magkadaadlaw may maka-video kaya rong naalaman ni taon may ika-upload kay kibaw na mo kinabangay dyan may dari taw kuan dyan saan man taon ring sila Gabriel mismo sa og trabaho pag sila nga nagsimag bunag hinon dari kalibutan si Jig Uwan dari sa Bohol sagdayon saan mo ang mga gazin kuwas ginoo nga uwan mga magatang butan salamat naman ta kay Uwan ta mara na yung video guys daghan ka salamat sa inyong pagtanaw bye